Hello, good evening everyone. Sa dili pa matapos ni karon nga adlaw gabi naman no. So, akong himo ng akong Bible Memory Verse Challenge no for tonight no. So, since ganina na ay nominate na ko, nananghid siya nako ba last night nananghid siya nako nga pwede ba daw ako manominate no. So, wala ko ning balibad, so it means nga kanang tulo na akong challenge no. So, buhat pasabot every day mag-recite ko 3 Bible memory verse no. So wala ko ning balibad kay para nako wala kay ko yung balibad sa una nga ni-deliver og syabo kanina bang pulong sa Ginoo nga makaayo no. So now let's proceed no. Ang una nga Bible memory verse nga akong i-recite ay Matthew 26:41. Nagingon diha, watch and pray that you will not fall into temptation. Once again, Matthew 26:41. Watch and pray that you will not fall into temptation. Ang nagsulti ni mga igsoon si Jesus Christ mismo. Niingon siya nga pag-ampo ug pagtukaw kamo aron dili kamo mahidalinas or madala sa mga panulay, no? So, pasabot mga igsoon, si Jesus ning hatag siya og sekreto ba nga usa sa hinungdan or usa sa the best way to fight temptation is kanang atong pagka-prayerful no. So kung prayerful ta mga igsoon, posible nga ma-overcome na to ang mga temptation no. So kibalo naman ta nga lahi-lahi ta og mga tentasyon no. Each one of us na jud different struggle, different temptation nga ma-face every day. And then of course ang mga situation jud nga mga or ang itintal sa yawa na to kana pong mga butang nga matintal ta kana bitong anay mo gani ang yawa kay bawo kung asa tong weak side or ang yawa kay bawo sa tong kaluyahon or asa ta dali mapiktuhan no. So diha pud ta tintalon no. So but ning share si Lord iyang gi share ba ang usa sa the best way to fight temptation is to become prayerful no. Kinahanglan ta may nampuon kay ang taong may nampuon mga igsoon makabarog sa mga lain-laing tentasyon according to Jesus Christ no. But pasabot bisan unsa ta kabisi matag adlaw lahi man taw gikabisihan, we have different responsibility sa maybe sa panimalay, ang uban sa trabaho, negosyo, unsa man diha no. So unsa man na ang atong gikabisihan mga igsoon, see to it nga mohatag tag quality time ni Lord nga magwanwan ta ni Lord, mohatag tag time nga makigistorya sa Ginoo kay nganuman usa di ay sa pinaka the best weapon to overcome temptation ang pagkamay ng puon no. So unsa man kakabisi unaha si Lord pagampo labi na before ang adlaw gid ba the very part pirmirong hugna sa kabuntagon, the very first part of the morning ihatag na ni Lord in prayer no. Kay abi may igsoon usa na sa key to overcome temptations no. So mao na siya mga igsoon nga gusto ka nga madaog nimo ang tentasyon, kinahanglan ka magminampuon. Kasagaran di ay nga natintal kana nang dihingang puon no. So mao lang na ako lang gi-expound gamay ang giingon ni Jesus Christ. Once again, watch and pray that you will not fall into temptation. Amen. So kadua nga verse nga akong i-share is nasa Galatians 6:7 giingon diha, do not be deceived, God cannot be mocked. Whatever a man sows, it is what he reaps. Meaning, mga igsoon, dili daw ta pailad. Okay, dili ta mapailad, no? O dili ta mapailad sa itong kagalingon. Ang Ginoo, mga igsoon, dili ka tiaw-tiawan. So, He's the God of justice. So, kung unsa ang atong ipugas, mausad na atong anihon. Once again, kung unsa atong ipugas, mausad na atong anihon. No? So, ako lang i-share in several times mga igsoon nga dili man ta wala may ituwag og lubi nga mamungaw og mangga, walay santol nga mamungaw kay mito, walay nangka nga mamungaw og saging no. Meaning kung unsa atong gitanong no mao sa natong anihon po no. So kani nga verse nag-encourage nato mga kaigsunan nga everyday kinahanglan magtanom ta og mga butang nga makapahimaya sa Ginoo no. Mga butang nga nalipay ang Ginoo kay naman para in return puhon muani ta og mga butang pud nga maayo no. And then kuan sad mga igsoon mo pugas ta everyday nimo tag mga maayong butang
sa isikataw nato pod nga aduna tay maayong motibo. Kay kung mohimo tag mga butang lang nga maayo sa pananaw sa tao, and then ang atong motive is to impress other people, aron lang ma-impress sila, so wala gyud tay maani na. Kay in the first place si Lord nagtan-aw mas tong kasing-kasing, iyang gi-check ang motive sa atong heart, no? So ngani ni siya motanom ta buhatag maayo sa atong isikataw, at the same time atong motibo pod aron malipay ang Ginoo, no? So para in return muani ta og maayong butang, no? Muani ta og maayo nga kaugmao, no? Pasabot mga igsoon, karon magsugod ta og tanom og mga butang nga makapalipay sa adlaw makagagahom, aron moabot ang panahon nga muani ta og mga butang pod nga mga maayo, makaayo sa atong kinabuhi, and then muani ta og maayong kaugmaon, no? Kay ang uban mga tao mga igsoon, ang ubang mga tao na nag-complain sa nahitabo nila karon, ang ubang mga tao daghang kay mga question ni Lord nga, Lord, why ano na ingani man ni, so pero wala sila kahibalo nga ang nahitabo nila karon mao din na ang ilang naani karon, kay ang ilang mao na ang ilang gipugas sa kagahapon, no? So wala sila kahibalo ba, no? Dili sila aware, nalimtan nila. So nag-focus sila sa ilang situation karon nga wala sila ganahay, pero ang tinuod na mao lang na ilang giani, kay mao na ang ilang gipugas sa kagahapon, no? So aron aduna tay maani nga maayo, labi na good future atong maani sa karon pa lang daan, magtanom ta og mga butang nga nakapahimaya sad sa Ginoo. Amen. Anar na siya. So murag practical ra kay siya ba, no? Kung sa imo itanom mo amo po mga nihon. So kung motanom ta og mga positibo, mga maayong butang nga nakapahimaya sa Ginoo, muani sa tapuhon og mga maayong butang nga malipay ta, and then muani ta og maayong kaugmaon. Amen. So mao na akong second verse, and the last verse is makita sa Proverbs 3:5 and 6. Trust in the Lord with all your heart and lean not on your own understanding. In all your ways acknowledge Him, and He will direct your paths, no? Nagayon na may igsoon nga mosalig ta sa Ginoo sa tibuok natong kasing-kasing, dili ta magsalig sa atong kaugalingong kaalam, kaugalingong pagpanabot. Kasi tinuod lang mo ni may igsoon, bisan sugod pa sa daycare hangtod na college ka, walay sipyat imong pagkaunor mga igsoon, dili na garantiya na doon na kay right direction. According to the word of God, wisdom in this world is foolishness to God, no? So unsa ra man imong kaalam kumpara sa kaalam sa Ginoo, no? Nagaingon sa Proverbs 3:5 ang 6 mga igsoon, nagaingon dia, in all your ways acknowledge Him, and He shall direct our path. So meaning sa tanan natong mga dalan atong i-acknowledge ang kaalam sa Ginoo, sa tanan natong mga dalan mga igsoon atong i-consider ang plano sa Ginoo, ang iyang kagustuhan ba, no? Ang power ni Lord, kay aron ang gahom mangud sa Ginoo ang iyang kaalam, mao na maghatag na tog right direction, maayong giya, no? So meaning ang atong kaugalingong kaalam pagpanabot kay balo, di na makahatag na tog maayo nga direksyon si Lord ra, no? Kung magsalig ta sa itong kaugalingong kaalam, kay bright kita mga igsoon, usay din ata maminaw koreksyonan, usay din ata maminaw advicean, din ata maminaw sa uban, kay maayo na kita, no? Kung magsalig ta ani head knowledge, ihatod ta sa kalaglagan. Apan kung magsalig ta sa kaalam nga langit nun, magsalig ta sa Ginoo mga igsoon, matunong ta sa maayong dalan na iyang kabubuton, and then ihatod ta sa maayong kaugmaon, no? So ihatod ta labaw na sa kinabuhing walay katapusan, no? Ihatod ta sa kadaugan. Apan kung magsalig ta sa atong kabalingong kaalam, posible nga ihatod ta sa kalaglagan. Pero once again, kung magsalig ta sa Ginoo, sa iyang kaalam, sa iyang kusog, sa iyang gahom, ihatod ta sa kadaugan ug sa kinabuhing walay. Meaning mga igsoon, gubsawot, dili di garantiya nga atong kaalam nga kalibutanon. Dili garantiya kung first honor ta or highest honor, cum laude, magna cum laude, summa cum laude, unsam na nga laude di mga igsoon. Bisan pag board passer ta nga grabe kataas sa atong average mga igsoon percent, di na garantiya. Kinahanglan mo salig ta sa labaw mga kagahom. Ano man ang pagsalig sa labaw mga kagahom ug sa iyang kaalam, maghatod nato sa kadaugan. Naay kasiguruhan ihatod ta sa kinabuhing walay katapusan. Amen. So mao na mga igsoon naman. Akong gamayng pag-expound sa tulo ka Bible memory verse na ako. Once again, salamat kayo sa inyong challenge. Thank you for nominating me. Inyo kong ginominate. So I was so blessed, no, makashare sa pulong sa Ginoo nga dasig nila, no? So that's all till tomorrow, guys. God bless once again, and to God be the